Tapon ko ni guys. Kahit guys. Hello guys, manguha may kinason sa katunggan guys, kaya among isudan sa saging. Na guys, sabayin niyo guys. Ano guys? Manguha may soso guys, sopon. Tubod. Tubod sa nagkaratan. Sopon. Dukuan na. Ano pangalan sa inyo guys? Amo adre guys kay suso. Bagungon. Bagungon. Ang uban ni tawag suso. Guys, magsugod na tagtanom sa humay guys. Yay. Yummy. Ay, kalaw guys. Wow, legs 1,000 kagid. Oh, nara. Target. Nako kaibot guys. Nalak na guys, so nam ibot. Na guys, ayaw jud mo sig panguyab guys kay malak nga guys. Oh. Ang bango-bango. Lawan mo guys. Wala bang guys? Ay, nang ba dro? Kita na kita. Oh. Oh. Tangkay guys. Guys. Sumog na nagkalibunan. Guys. Pundok-pundok. Ah. Yummy. Ari, naik. Yummy. Ang lubong eh. Lubong-lubong si Buksoy. Matik guys. Parang minimino ako guys. Guys. Yama. Yama guys. Sakit. Ay, kasakit sa ako ang rugan. Pili ka ni malapos no? Malapos eh. Kita mo ba nang one. Si balik-balik og sikop, nagtog daghan na kay ko. Nahog gitu. Balik-balik na da itong kahog. Medyo nang lapos yun gamay. Tagpiso, kay bansingi. Ganirag po ni tay pero mo lang yapon ko. Eh sige de kahog. Ang losot. Gamay man diri ba. Sencillo kaget. Sencillo kan? Apa belum?
Anak ko, pinahan. Sakit anak ko, Jod. Ang kamayaman. Ang kayamanan, guys. Sakit anak ko, guys. Emergency, emergency. Kape and a bitch. Emergency, emergency. Kape and a bitch. Aha, aha. Ito, hindi luto. Buhay pa to. Fresh na fresh. Kakainin ko to. Paita eh. Ngilo. Ito guys, maliit. Pero hindi ko kaya. Bitapang ito, kaya to. Lah, wak guys. Guys, naririnig mo to? Emergency, emergency, cafe and the beach. Emergency, emergency, cafe and the beach. Guys, beach na ako guys. Muna akong dato na ako sa YouTuber guys. Muna ako ipa-beach guys. Beach sa mga kabaw. Oh, na. Bakit? Guys, ako lang libuhan guys. Mananalis lang tip-tip sa robot guys. Kung kinsay magpa-tip-tip sa robot guys, dire guys kay may kay kuha na mo tip-tip guys. Guys. Mana guys? Naon na guys. Naon guys. Luto na guys. Ano? Yummy. Sabaw guys, sabaw. Good. Okay. Sabi ko na deh. Guys. Tapon ko na guys. Kahit guys.